Duha painan sa tao, langit or impyerno. So para sa imo karon igsoon, asa man ta, langit o impyerno? Langit. Langit, Sa langit. langit. Pero, Para sa inyo unsa kay pamagi aron makadutag langit. Di magbuhat og sala. Hmm? Di magbuhat og sala. Di magbuhat og sala. sa imo yan. Save ra gyapon. So para dili mo buhat og sa at makatutag sa katag langit. So mutuo ba ta nga ang sin nagdala siya og kamatayon? Ako lang. Ang sala makadala siya kamatayon? Depende yun. Depende. Puro. Murag. Yo. Kaya, So, yun ang pulong sa Ginoo sa Romans chapter 6 verse 23. Nga for the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life. So, ang kaning makakasakat ta sa langit, only Jesus Christ. Ganun i-accept si Jesus Christ. Huwag ka nang sala, kanang diri nga depende sa sala kung ubatag sala. Kaning sala, mo gyud na hinungdan nganong di ta makadtog langit. Mo na hinungdan ngano ang tao mamatay diri sa kalibutan. Wa man ka nga nakita pa mo atong niagi, nga kana wala na lang siya kalit. Lalo bago pa man kasi nakatrya na. No bago pa man nag-story niya, namatay ra siya kalit or namoy makaila inana nga situation. Yun ang pulong sa Ginoo sa Romans chapter 6 verse 23. Nga tungod sa sala, nagdala siya kamatayon. O ang kanang kamatayon mo na hinungdan nga duha painan sa tao, langit or impyerno. So para sa imo karon igsoon, asa man ta, langit o impyerno? Langit. Langit, sa langit. langit. Pero, ito ko ano makasala. And praise God. Impyerno. So majority gid sa karon pag mutubag kaning mga impyerno gyud naman or nobel mutubag langit gyud naman gitungod kay ang tao gyud makasasala. Pero salamat sa Ginoo kay ningon ng Ginoo. Once nga i-accept nato si Jesus Christ as our personal savior. Ingon siya ito sa 1 John chapter 4 verse 12 to 13. Nga kung kinsa ang mudawat sa anak sa Dios, na siya kinabuhing uli katapusan. Ug kanang kinabuhing uli katapusan, mo na hinungdan aron makasakat ang langit. Only Jesus Christ can save us. Yun ba sa John 14:6 nga I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So only Jesus Christ. So kung i-accept nato si Jesus Christ na atong personal savior, ang promise sa Ginoo sa tuwa, nate eternal life. Pag nate eternal life, luwas gid ta ninyo. Praise God. Og daghang kayong salamat na may mo pangutana. So praise daghang kayong salamat.